Giingon nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Apan, unsaon og makaangkon sila og dakong responsibilidad sa sayo nga panahon. Alang sa mga ginikanan sa kababainhang nalambigit sa ginatawag nga teenage pregnancies. Dili lang ang paglaom sa nasod ang nagunob. Nahugno usab ang ilang paglaom alang sa kaugmaon sa ilang mga anak. Ikasubo sa Philippine Mental Health Association Davao City Chapter ang padayong pagsaka sa ihap sa mga batanong nagmabdos sa interview. Sagad sa mga reports, mga istorya, dokumentaryo, atong madungog ug masaran ang datos sa kaso sa teenage pregnancies, ingon man ang kahimtang sa kabatanunan nga nalambigit ni ini. Apan karon, atong sayron ug unsa ang gibati sa usa ka inhan sa dihang nabuntis og sayo ang iyang nag-inusarang babaye nga anak. Si Gloria Conson, 65 anyos, taga Turil ning syudad, adunay 3 ka mga anak, 2 ka lalaki, 1 ka babayi. Niadtong tuig 2014, dakong kurat na lang niya nga ang iyang nag-inusarang babaye nga si Pinky, 17 anyos kaniadto, kinsa iyang gisabot og maayo nga mohuman gayud og eskwela, mabdos na. Ana unsa gid inyong initial sabot sa imong kuan ang sabot sa akong amo nga duha, gisabot siya na paeskwelahan ka namo Ping, pero magtarong ka, okay lang ang uyab-uyab, basta dili lang magbuhat og kanang dili mauunta. Isip usa ka inahan, dili siya gusto nga maguba ang kaugmaon sa iyang anak. Busa wala dayon siya mituo nga buntis kini. Apan miabot ang usa ka adlaw. Nabuntis siya, wa ko kahibalo, 5 na ka bulan, usa pa ko kabalo. Gigamit na ko iyang bag kay napod mi anta atoy meeting para sa simbahan. So pagtan-aw na ko sa bag niya kay mao man toy nakita na ko katong pregnancy kit, mo toy gamiton niya. Mapakita na ko anak nga kulbaan ko nga wa ko kasabot nga sige ko hunahuna, sige ang akong ginaasa kong hunahuna unta dili tinuod, pagtan-aw na ko kay iyang pangalan naka-check up na, mura kog nalusno nga mura kog wa ko kasabot. Lami isinggit nga unsa wa ko kasabot. Anaa sa in denial nga estado ni adtong panahona si Gloria. Pagmahay ang imong mahulagway samtang kinigasaysay sa iyang gibati sa dihang nahibaluan ang sitwasyon sa iyang unika iha. Ako mga kung mama sige nag-ingon, akong mga igsuon katawan ko nila nang pananglit tunti si Pinky unsa imong buhaton, ada palayason nako. Kay di ko kadawat kay unsa na lang ilang sabot nga naman sila kasabutan nga paeskwelahon siya, pero pagtarong siya kay dili biya unta gihuna-huna niya nga dili biya naingon nga parinti namo nang naggasto sa iya unta mo gani nakaingon gani ko ato nga time, so sayang unta ang magulang na lang unta to ang gipatiwas na kog paeskwela gihangyo kay sa iya ingon anak lamang dayon nga dili makahuman. Sayang ba? Pero naabot sa punto nga gipalayas mo siya. Giinan ako siya nga palayason ta ka, kung kay naingon anak ka palayason ta ka. Wala man na sa mutingog, nihilak naman siya. Di man kag palayason. Palayason. Wala sa nihawa. Dili lalim ang mahimong batang ina. Adunay uban nga naga-eskwela sa buntag. Gapasuso sa ilang anak inigabii. Ang uban niundang na lang aron matutukan ang iyang pamilya. Sa datos sa Population Commission o POPCOM, ang Davao Region ang adunay pinakataas nga kaso sa teenage pregnancy sa tibuok Pilipinas. Kinibase sa population survey na gilusad ni atong tuig 2020. Matud pa, anaa sa 12,000 ka mga kaso sa teenage pregnancy ang natala sa Rehiyon 11. Ingon pa sa mga ginikanan,
Bisan og unsa kadako ang ilang kasuko sa nabuhat sa ilang anak ngadto kanila, magpabilin gihapon ang ilang pagkaamahan o pagkainahan. Sorry. Wag yun nangaygsuri. Wag yun na siya nangaygsuri. Bata pa kayo. Bata pa gud. Nagsayangan ko sa panahon, nagsayangan ko sa iyang kuan ba nga. Sayang gyud kaayo na napanta ko'y kuan sa iya pangandoy. Haluoy man ko sa iya nga. Wala oy. Mo to giduo lang nako siya. Istorya na nako siya nga. Ay naghuna-huna ang sa akong giistorya sa imo ha. Wala na to. Taliwala sa nabuhat sa iyang anak. Ingon pa gani, choice na nila. Apan, giangko ni Gloria nga aduna usab siya'y kakulangon sa pag-amuma sa iyang mga anak. Siguro mali po siguro nako kay gibiyaan man gud nako sila mga nanarbaho ko. Dito nakatrabaho kong Jensen. Dugay-dugay po na nga ibiyaan mo sa Kuan ra oy, wala ray tuig. Trabaho man ko ato jud kay para lang maka-eskwela pud katong kamagulangan nila kay college na baya to. Gilantaw sa Popcom ang mga factors nga numalambigit sa teenage pregnancy a kabatan-unan. Matud pa, mao ang kulang sa impormasyon ug edukasyon bahin sa sexuality ug reproductive health, labi na sa sektor sa indigenous people kon IPs. Lakip niini ang family planning services ug uban pa. Busa ang gobyerno naglusad og mga programa sama sa information dissemination bahin sa risgo sa sayo nga pagkabuntis ug edukasyon bahin sa adolescent health sa mga ginikanan. Kasi muhang magpation ka kang mga kadungog ka o makita ka mga patanon nga na-involve ang teenage pregnancies. Sus, inon jud nako. Sus, di na lalim ning ginikanan duoy kaayo. Kamo ingon ana ning giba nagtuo mo nga karon maayo okay sa inyo ha, pero ang ugma di dia tanan panahon tanan oras nga unta mahuna-hunaan nila kung unsay kalisod kung ugma, unsay ugma nila, unsay ilang ikuan unsay ikuan nila sa ilang mga anak ugma, karang depende man gud na sa pagdala sa ginikanan. Mo kuan na ta sa atong mga anak nga unsay ilang mga problema suporta ta, matabang ta mga anak man lang ta unya human di man dita kahibalong pasunod sa atong mga anak, di maatiman, sayang ba. Ako usab gipangutana ang usa ka pastor ug usa ka amahan gikan sa Davao Dream Center sa maaning syudad nga si Pastor Nick Basco bahin sa pagpasaylo. Ngano kaha importante man ang pagpasaylo. Ano siya kanindot aning first nga words ni Jesus Christ dito sa cross. Amahan pasaylua sila. Nga provision sa si Jesus Christ. Nga dako kayong gugma sa amahan. Sabi mo kanina, nga kinanglan gyud nga may ara gid siya nga gift or special nga provision sa ining natabo nga damage sa full. Ang na-damage actually nito, atong pagkasala sa tao, ang na-damage ang relationship natin with God, number one. So that ang na-damage aside sa relationship with God and man and himself, and then ang na-damage din mo na ang man and others, ang relationship natin sa ibang tao. Amo na siyang kakatabo karon. Kung makita mo nga ang bata pagkaanak niya, pag-start niya magsalita, wala man ni siya gituruan og bakak, wala man siya gituruan og mangsakit. Ngano man nga wala man ni siya gituruan mag-rebelde. Ngano man nga ang mga bata mag-rebelde man, mag-disobey man. Makita mo amo na siya ang damage, epekto sa sala nga natabo dito sa Garden of Eden. Tungod sa dakong gugma ni Jesus sa katawhan, bisan sa mga pagbiay-biay ngadto kaniya, iya gihapon gipili ang pag-ampo ngadto sa amahan nga pasayloon ang katawhan sa ilang mga sala. Gani sa akong pagpadayon sa pakiginabi kang Gloria, miabot gyud ang panahon
nga iya ra gihapon gipasaylo ang iyang anak. Anong magdumot man ko nga nabi ta sa katungdanan niya magdumot ta sa atong anak pa nato. Napasayo naman nako siya. Lisod ang pagpasaylo, apan pinaagi sa grasya sa Ginoo, kini imong mahatag ngadto sa mga nakasala kanimo. Panotice ka nga kung si Jesus tara sa imong ginabuhi. Lahi ang imong treatment biskan makasasala pa nakasala imo igsoon, imo anak, imo nga ginikanan. Hindi ka ka-forgive pero with the spirit within you, kag ang word ni Lord mag-remind sa inyo no, pasaylua. Kay pasayloon ka ni Lord nya, hindi ka mag-antos kung ang unforgiveness ikaw man kasakit, ikaw man ka-suffer. So, ang word ni Lord nindot, pero ang word ni Lord i-reinforce na siya sa presence ni Lord na ani mo, mao na maka-forgive ka. So, ang ginikanan, kailangan gid sila og Jesus Christ ang kinabuhi sad nila, ang Mapasalamaton si Gloria sa Ginoo, sa giya og grasya nga gihatag ngadto sa iyaha ug sa iyang pamilya, nga taliwala sa nahitabo, ni patigbabaw ang paghigugma, busa siya nakapasaylo. Lucas Kapitulo 23, versikulo 34. Niingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila, tungod kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Mao kini ang unang giingon ni Jesus sa dihang nag-antos kini sa kasakit ug pagbiay-biay ni adtong tungura. Sama sa ubang kabatanunan nga nahitumpawak sa di maayong binuhatan. Aduna gihapoy mga ginikanan nga andam nila pasayloon, higugmaon, ug giyahan ang ilang mga anak aron bag-o nga kinabuhi ilang maangkon. Ako si Radyo Manrans Barbarona ug kini ang DXDC Holy Week Special 2021.